Hay mga kurso, naaday ko karon sa ako aday mga lubihan day mga kura. Mo ni ang amko ang kuan gi sanggutan lang nako nga mga lubi. Na ako'y mananggiti diri, ako nianhi ko diri kay nag-ingon ko sa iya nga nay nag-order nga usa ka tumbler nga suka, suka ba tuba day tuba. So akong anhiyon to karon kay karon daw niya kuan sa ako ang buyer mo anhi ko karon pero pinakauna ako sa mong ikuan kung unsa ka nindot ang ako ang mga tuba diri kana na mo na tanan diri kana mo linya gina dira gi sagutan gyud na ako ni tanan gyud sa ako mga nanggiti o tara mo na dira ang unang payag sa ako ang panmananggiti kada semana pud din ako kuan hatagan og mga konsumo kay ako man piniyalan nabuing Hoy! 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 Naunsa, patay pa. Buhi. Hoy, naunsa kan mintaon, barog. Ay, nagkataw, be. Akong tuba ba? Asa man to akong giingon nga kuan? Ingon ba ako magtigom, kaaman tong tigom, be. Ako, tigom kay na. Ang baso. Na nang bayar. Na ginoo ko na buntag sa ito. Maayong buntag kay maayo kay buntag. Di mo nagtrapo. Ay pre, amo ko nimo pre. Amo. Boss karon. Maayo kina ka balik. Ay maayo ganino. Nagsuka na. Pamino ba asang to ba ang akong ingon kay nagkuan ng bayer. Tigom na ba sa tigom? Asa man? Sa tumbler. Natigom na sa tiyad. Gihurot ni mo ng isa ka kuan tumbler. Gitan tanong kayo boss. Oo ko ni binabe. Mao ni. I believe Hoy, paminaw. Mao ni. Ramar. Kada Tumbler mo na. tumbler kay mo ba ni ang gikuanan gisudlan? Mo na. Arbi. Sa man taon ning bataan. Oh, pagkapuka. Na. Boss. Grabe. Asa ba gitilaan pa. Nabuing gihurot ni mo asa wa na ito ba bilin dire. Og tawag pinaturi British Hoy, on. paminaw. Boss. Unsa gihurot jud imong isa ka tumbler nga to ba? Boss, di wa ka ni bilib boss. Wa ni bilib ka. Hampak kuno ni simong naon ron haom man jud ba haom jud. Bilib ka boss. Bilib ka boss. Hurot. Nya sana na to karon nga. Uy, tuan na. Nako. Sus kalami gyud tiwasan oy. Tiwasan na. Hoy. Ugma. Way ugma kay wala kay trabaho. Dili sa panghinam. Kanang tumbler. Double P. Doon ko na. Oy. Okay makani pa makadilayas diri hawa diri. Sa taon ni akong mga piniya. Sayang nga akong konsumo kay hatag nimo ba? Ugma, way lagi ugma. Pauli lang sa inyo ha. Tomorrow. Pauli. Ay balik diri, Oo, kun God bless. Sapi ron ta ka. Da kasayos karma gyud. Saon may nako ron. Kanduwang itong piniyalan ako. Ay!